Baho! Baho di ay ha? Nganong giingnan man nimo akong budbud nga baho? Baho akong budbud, Aliana. Pagkahuman nimo hurot, maging anak pa ka. Bahog patay nga ilaga imong budbud. Ayaw na pag-deny kay tinuod na. So, karon pa kagibahoan. Wala man gani ko nagreklamo anang bulad ni mga pinikas. Sobra ka baho, di ba? Please, tama na, okay? Sa sunod, kung imong ipangchika kung budbud nga baho, didto jud sa gawas pa nito nimong bulad nga pinikas. Baho lagi! Makipagbulag na ko sa imo ha, Marco. Di na nako makaya ang kabango. Sakit kay sa ilong. Aliana, naunsa ka? Dili jud ka kabalo motagog sekreto. Nganong imong gipanabi nga na ako'y kagid? Tubag ako, gusto jud ay ko nimog maulawan. Masuko ka nga tinuod man. Maayo pa'y tambalan nimo na. Unsay labot nimo nganong magbuot man kanako? Gusto man jud siguro kag ako akang makulatahan? Pasumbag ka unsa man? Pagsulte, Tambali na lagi, okay? ay litsik ang bayhana ka unsa? Musukol na jud ka? Dili na nako ni tambalan. Mas laban nako ni kaysa nimo, kasabot ba ka? Pagpuyo ra god. Animal ka kag giron kay kang dako. Concern lang ko sa imo ah. Maayo pa imong tambalan na para imong buni mamatay. Nidako na biya kay na. Di man gid ka kasabot, Aliana. Ali na mahal kay magsugod na ta para makagabas na ka pagdali. Unya na lang. Humok pa man kay ang gabas. Oh no! Mag-inom pa ko og tambal. Kay kabalo na ka ani mahal. Dali ramulos ay. Kulata na lang og mutindog. Lantawa gani. Gamay. Grabe sa kadugay nga panahon maura jud na. Wala gabae. Mahal. Ayaw pug kami no sining ako ang gabas. Mauna kay dili kabalo man mo atiman. Ako naman guning gipalimbasan. Dili naman jud mo dako mahal. Lantawa gani. Madala naman siguro ni. Luya. Naman. Kaayo na. Pero mahal, hait manggod ni. Mangita pud unta ka kardo og pamaagi nga modako na na. Unsa pa istorya nimo ron? Baho biya kaayo na hoy. Kanang imo ah para mo dako butangin na og sili. Bisag unsaon wala jud ganahan ana nga bayi. Kay mura ra man gud na og tukog kadak ah. Dili na ta magdaghag istorya bulag na tadayon. Butangin lagi nagsili. Dili lagi ko kay halang. Kung gusto ka imo asilihi. Ayaw kog iamong. Mao nang dili ko mugabas nimo kay baho kaayo. Paingon-ingon og baho pero gilamian. Di ba halab pagani kaayo ka? Ikaw pa yung bugiro kayo paingon-ingon og dako og buhi. Di ka maulaw ana. Ikaw pa'y naigana mo hinambog ang imo ang mangani halos dili na mugahi. Igoro mangani na ipanghingiki.